Katungdanan ba gayud sa anak ang pag-atiman sa ilang ginikanan o dili? Ingon ang uban, dili oy. Pero kung muhatag ang mga anak ngadto sa ilang ginikanan kay naa sila kwarta, okay. Pero dili, okay ra po tungod kay anak bi ana sila. Ang ginikanan hinuon maoy na ay katungdanan gyud nga mohatag og kwarta sa ilang mga anak kay gisugo biya na sila sa Ginoo nga moatiman sa ilahang mga anak. Now insakto ka kini nga panghunahuna nga option lang ang pag-atiman sa ginikanan, dili gid ingon nga katungdanan. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? Ug kun ang byuda adunay mga anak o mga apo, patun-a una sila sa ilang Dios nung katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong panimalay ug sa paghatag og balos ngadto sa ilang mga ginikanan kay kini gikahimut-an sa tubangan sa Dios. 1 Timothy 5:4. Uy mga igsoon, giingon diri ang mga anak patun-a una sila sa ilang Dios noong katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong panimalay. Ang mga anak na sila Dios noong katungdanan ngadto sa ilang panimalay, sa ilang mamagpapa. Unsa pagigiingon diyan ni? Ug paghatag og balos ngadto sa ilang mga ginikanan. Mga igsoon, dapat ang anak magtuon sa paghatag balos sa ilang mama o papa, sa ilang mga ginikanan. Kay nganong balos man? Kay ang mama papa bayay nag-una og hatag og suporta sa mga anak, di ba? Nagpadako, nagpakaon, nagpa-eskwela, karon dapat mo balos na pud ang mga anak ngadto sa ginikanan. Sabi ninyo, ang mga anak nga dili mo buhat, ani nga mga butang labaw pa sa dili tumutuo. Ingon pa sa 1 Timothy 5:8, ug kun adunay tawo nga wala magsangkap alang sa iyang mga kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo ug labaw pa siyang daotan kaysa dili magtotoo. Agoy ka. Kung adunay tawo nga wala magsangkap alang sa iyang kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo ug labaw pa siyang daotan kaysa dili magtotoo. Example, imong mama, tigulang na 50 na kapin o baka 60 na kapin. Dili na makapanginabuhi labi na kay naay sakit. Unya, dili ka muhatag sa ilaha og suporta. Labi pa kang daotan kaysa mga dili tumutuo sa Ginoo. Ngano man, mas maayo pang daotan tungod kay muhatag pa sila kwarta, pagkaon sa ilang mamagpapa, pero ang mga tumutuo hinuon sa Ginoo, dili muhatag pagkaon og kwarta ngadto sa ilang ginikanan. Okay, mas daotan kayod. Sabi nyo sa Bible, nabay teaching ang mga Hudyo nga dili Dios nun. Mga pari nga Hudyo, na sila teaching nga dili Dios nun. Kining word nga kurban, meaning sa Dios na kini. Pag mayon gani sila nga kurban kini, nagpasabot nga kanang butanga sa Dios na ug di na tagaan ang ginikanan. Ato gani basahon ang Mark 7:9-13. Ug maingon pagayod si Jesus, maantigo gayud kamo mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulun-an. So naay balaod sa Dios, napoy kaugalingong pagtulun-an ang mga pari. Tanawon ta. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan. O mao ni ang sugo ni Moses nga gikan sa Dios. Tahura ang imong inahan. Ang meaning anang word nga tahura is maghatag ka og suporta, kwarta, pagkaon, mo nay word nga tahura. Dili gid ingon nga magbaw-baw lang ka diha sa mga magpapa, mag-respect lang. Ang meaning na is maghatag kag support, magtabang, mag-help ka, pinagay sa pagkaon, pinagay sa kwarta. Tahura ang imong inahan ug amahan, ug ang magsultig daotan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan nga patyon. Pag magsultig kag daotan batok sa amahan ug inahan, di na ko mosuporta sa imo ha. Di ka magkatabang nako. Busit kang ginikaana ka. Kinahanglan nga patyon ka na pa magsulti siya ug inaana. Mo ka na balaod sa mga Hudyo sa unang panahon. Karon, verse 11. Apaan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan o ginahan? Apan mo ingon siya, kurban kini. Nga sa ato pa, iya kini sa Dios? Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan o ginahan. Naunay teaching ang mga pari mga isuon nga pwede mo ingon ang anak nga kurban kini. Meaning, iya na kini sa Ginoo. Imbis unta katong mga kabtangan, kwarta, daghan-daghan, igo para ihatag sa ginikanan o para sa buloton sa Ginoo. Pero ang bata, moingon siya, kurban kini, nagpasabot nga kining tanan, ako nang ihatag sa Ginoo, o dili na kinahanglan nga muhatag ang bata ngadto sa ginikanan. No, insakto ba kini nga teaching? Dili. Dili. Tawhanon kini nga teaching. Ngano man, ang teaching sa Bible is, children, honor your parents. Honor your father and mother. Tahura ang inyong mama o papa. Ang buti pasabot nga, tagaay sila og suporta. Unya, nagbuhat-buhat og teaching kining mga pare nga mga Hudyo
nga ihatag ng tanan sa Ginoo pag nganlan ka nagkurban, dili na kinahanglan mohatag pagsapi ngadto sa mama ug papa. Pagka wala ko'y gugma sa mama ug papa, kini bitaw mga bata ingon ani nga sa Ginoo na ni tanan, di na tagaan ng mga papa, wala man gyud nagasunod sa Ginoo. Kay Ginoo gasugo nga honor your father and mother. Unya pag ihatag nimo tanan sa Ginoo, kinsa may mukaon nga nangalag ang Ginoo, di man ang mukaon ana ang mga pare man, ang mga pastor man, mukaon ana, dili man gyud ang Ginoo kay ang Ginoo espiritu man. Di ba mga igsoon? Actually, for self-gain lang ning teaching sa mga pare nga naa di ani, kurban kini meaning sa Ginoo na kinitanan. Di ka na maay mga igsoon. Mga igsoon, mao kini. Mga young people, kung kamo naay mga sapi, atiman na inyong mga ginikanan. O kung wala kamoy sapi, pangita kamog sapi aron maatiman ninyo inyong ginikanan nga mga tigulang na. Ilabi na gayud kato mga biyuda, ha? Dili kay magsalig-salig sa simbahan, masuko pag di tabangan sa simbahan. Kamo una mo hatag mo nagtudlo diani o. Ug kun ang biyuda adunay mga anak o mga apo, patun-a una sila sa paghatag or sa ilang Dios nung katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong panimalay ug sa paghatag og balos ngadto sa ilang mga ginikanan. Kay kini kahimutan sa tubangan sa Dios. O, una sila mohatag. Aya ang simbahan. Pag ila kining buhaton, mahimot ang Dios kanila. Panalanginan sila sa Ginoo. So mga anak, atiman na ang inyong ginikanan, ha? Inyo ka ng katungdanan. Kung na pa sila kwarta, kay makakaya pa sila, hatag yapon, ginagmay, dinagko po, pwede. Pero gani og ka nang di nagdinila makaya gyud agoy ka full support. Kamo na po'y mag-atiman gyud sa ilaha.